programang ito ay rated LPG. Labis na patnubay at gabay ng magulang ang kailangan. Maaaring makapaminsala pag napabayaan habang nagluluto ng sinigang, adobo, batchoy, okoy, ginataan. Ilayo sa mga bata na hindi mapaglaruan. Hey, welcome back to my YouTube channel. So atong buhaton karon is ato lang balikan o kung sa atong mga buhaton before ta mosulod sa klase. So usually ang atong gibuhat naman jud nga is magkuha ra ka pulbos. Na imra po rin ibutang sa imong naong. Oh hell no! No, para ilagsud nimo di po ka mura kag kanang kawawang bata ra po ka ba mura po ka kanang luoy la jud kay kang bata. Stop it. Get some help. Ano, kailangan lang magpulbusan man yun na anak before ka masud. Hala anak, pamulbos anak before ka masud anak para dagan kayo mga mananaw nimo mga maestra, dagan mananaw nimo mga classmate nimo, nga gwapo ka or gwapak ka. Sana all. Pulbos tina, pulbusan jud ka din nagmaayo ana. Ana, asisan pa ba kasi mo maginikanan, mamulbos. Seriously, what the fuck are you doing? Ana, para ko adyo ka. Ana, mo na buhatos mga elementary. Hindi pa nga nasa elementary no. Next ni Ana is hapila pa jud igliog. O kinahanglan anaan pulbusan pa jud imong liog. Pulbusan pa ka. Ana kay elementary ba ya? Na. Pwede na. Pulbus pa ka. Ana. Muni buhat sa nasa elementary pa ta pulbusan. Ana. Doon niya siya pulbos. No, pulbusan ng anak. Rastaman, yo. Half human, half zombie. Kamusod sa klase. Anak. Dapat dali sa mental hospital. Nakapulbos ka. Anak. Katotoo pa dyan anak, ayaw pa dyan buhaton is bata man lagi, mo dibuhat sa elementary, sa buhaton ni anak, magbuha ka, isin nga mogamit ka sa una o ka ng lipstick. No, kay ignorante pa malagi ta. So ang buhaton, ang gibuhat in town na to is magbuhat ra ta, magkuha ta petroleum jelly, ang gibutang sa to petroleum jelly. Sana all. Siguro, umiral siguro yung kadimonyo ng aking kamay. Gumalaw. Ari, iutang sa wait. Isa sa lipstick ha. Petroleum jelly ang imong ibutang para Uloy! iya ato kuno sa eskwelahan nimo. Pura kang namakals. No, maka na-attend ka og party. Maring po ka nga ikaw ka gumbang nga baboy. Anak. Oh, ano, bakit? Sino jud mo wait nimo anak? Muna to buhaton. Ang kadi pa tama to sa eskwelahan. Unya, no? Nagaantag mga kuan. Lotion, mga white dab. Anak, lotion-lotionan. Para ingon nga humot bata. Sinungaling ka! Usually gamito na to. Before tumakan, lotion, anak. Muna ibutang. Muna. Humot. Anak, muna trabaho sa bata. Sa elementary ha, sa elementary pa ta. Kumana anak. Itong buhaton is humot. Before ka mulay ka. Humotang. Anak. Sige na, tulog ka na. Asal dyan na ibutang na nimo yung panghumot. Anak. Muna siyang, muna itong buhaton. Before ta musod sa eskwelahan. Ang ani ang buhat. Okay. No, hindi pa ba siya kakating-kuting-to? Sa imuhang now, anak, pumusa na pagbalik nimo. Pumusa po ka. Anak, puro ka masod. Anak, muni buhat sa mga bata sa elementary before sila musod sa klase. Sana all makapagtapos ng pag-aaral. Anak, wala sila mo larga. Eskwelahan, tanaw-tanawon. Anak. Kay, ang high school ba ya? Ano mga crushes? Anak, palami na. Hina yan. Massage. Hinay. Pagkapag ilong. Sa pagkilay. Muna trabaho sa high school.
Unsa ano sa una, kuan na sila og mga lotion nga baratuhon. Karon mo gamit yun sila mga mahalo nga mga kuan, mga lotion. Sana all. Kuan na sila, ibot ang kuan mga branded na, mga branded na lotion. Nagka-upgrade ang high school. Uy, sana all. Anak. Ana na, with feelings sa sila mamutang sa ilang mga panit. Give your meat a good old rub. Yeah, boy, ow, me. Ana na. Hindi na kaayo. Ay, dalagan na biya. So, anak siya na siya. So, kung manapod ni anak. Na, kung ito siya inakuan. Pulbos na. Magamit na po dengan anak na. Naka-foundation na. Bis nakapulbos na, foundation na gapon. Why are you running? Why are you running? Anak. Nagtrabaho sa high school. Okay. Kumar pa siya anak. Padayos kuan. Sa grabe sakita. Sige. Abang-pahog sila, papabawag na para sila. Kumanda po na, makuha pa sila anak. Kumanda pa sila og mascara. Mani, trabaho sa high school. Sinungaling ka! Pa. Kumanda pa na anak. Kumanda pa sila og. Na, sama sa high school. Sa una, agilang prefer sa mga lako nila, agilang pamutaan na prefer sa malakaw is sa una kami Johnson's baby color naman to sa unang ilang mga pahumot, karon naka-improve na. Wala sila mga Ani, mga Ivana. Suluhin mo yan! Na po sila mga Kuits. Dahil ka Muni buat sa high school. Mo dito, diri, anak. Stop! Sabi ko na stop! Sabi ko yung mga bago. Na magka-improve jud magkadugay. Anak, trabaho na sa high school ha. Anak, di po na sila mo. Mulakaw. Paano masabi? Karong-karong sa ilang sanina o gangay na ba? Gilingit. Muna kasi kang trabaho sa high school. Kay college naman, ang buhaton na niya kay college naman is mag-improve na, promote na sa unang ilang lucha. Pagsit naman, kuha naman to, ukap-ukap, kini, ilan na po ani. Kini na, matching po na, ano na. Sana all. Uni na improve na ang college. May parang anak. Sana, finish na. Muni, mag-uwi sa college ng anak. Ano ka, bakla? Siya, aside anak, na-improve na pag ilang pahumot. Kadato nilang pahumot. Kadato ba anak? Magkadugay, college na ba? Gago! Muni kuan sa college. Dagan kayo klase-klase lang mga pahumot. Aside sa usado hatulo, lima na lang na ilang mga pahumot. Ay, iba na yun. Kasi klase ibot lang kay, di ba sila ba satisfied o kuan? Sila kabok pahumot nila. Dapat tulo. Ano ang senyo? Natamimi kayo. Tulo ka klase pahumot before sila mga lakaw. Ang anang college. Na dapat magsagol yung mga bahong. Muni, style sa mga college na. Pulpo sa light.
So weird. Before yung malakaw. Lipstick light. Ulit ko! Hindi ako pumunta rito para makapag-away. Unang kinabuhi sa college. Ang pinaka-worst ni Ana, kung matiguang na ka, maminyo na ka, na nakay mga asawa, na nakay mga anak. So, ang katumang imported nga mga panghumot nga imong gipalit, wala na, kalimtan na. Kaya nga no, kanon na yung magdali. Business trabaho, silig dito, silig diri, timba dito, go na dito. Ana. Kasalanan mo yan, lahi kayo na mayabang. Lalo siya dito. Panggo na dito, pabugha dito, kat-kat diri, kat-kat dito. Tanang kat-kat. No, igsong kit-kat. Ana. Ana kay, kuan man. Uning buhat, ubang minyo na tan, ubang minyo na. Magka anak na. Wala, makalimot na og pagwapa sa ilang kaugaling. Depende nila sa uban o kamao jud mga sa ilang kaugalingon. Pero magkaedad-edad na ka, no? Wala, magatagitay ni mga sanina, makalimot na kang pangarti kay wala kay halam mag-arte-arte sa imong kaugalingon. Wala, muli kuan. No? Sa una ka important ba itong mga panghumot, no, manglakaw o manglakaw na sila, no, humot, mga imported, mga klase-klase mga panghumot, mga aficionad. You're old, you know. What? You're old. Do, basta, klase-klase, mga branded kayo mga panghumot, kaya makatiguang na ka, no, mga mag-inad ka, 60, mga 50, ang ana, ang imong buhat, ang imuhan lang, sa branded, may mo na ng brandless, no. Nga no, dupi pa na expire nga mga humot. Ginagawa mo! Pare! No, ana mo lakaw ka. Karon kay maminyo naman ka na naman kay mga apo, ang imong pahumot na nga buhaton, no, ang ani. No, maghibong nang ka. Aside sa mga imported nimong mga pahumot, nahugna, mansanilya, efficacy oil, may efficacy oil ni mo ipangbutang. Ana, kay ngano? Nagkupong-kupong na makalawasan sige, bungahan naman kagi. To na. Nagdagok na may imong tiyan. Anak man ni may tabo ni mo, so mawa nang kahumot, malimaho na kang kagwang, malimaho na kang tiguwang. Kasi butang umang efficient oil. Anak, nga dali ra ka burutan sa imong tigan, sa imong kabuhi. Imong butang na inaglakaw nimo, so wa nang mga pahumot, nanimaho na kang kupras inaglakaw nimo. Wala ang imong bana magsili ingon nga, no sa naman kamog nabiya na makas panahon, nanimaho na makang kagwang, namo na makang kupras. Ana, muni kasagaran o maminyo na ka, makalimtan na ang imong mga pagwapa, mga kaartiyan sa imong kinabuhi, matiguang na kano. Hihirit pa. Muna naglakaw nimo, ugingom sa nga namaho na makang haplas, namo na makipakisent oil kay ngano. Wa na makikapalit. Okay? Wa na minyo naman ka. No, anay botang. Mingon na lang makang ngano, unsa may pamut nimo di ay nga, mut makang mintol, minum ka import na magudong pahumot. Ikan maguni sa kuan. Ikan maguni sa albularyo ang gipalit. Ana. Again, thank you for watching. Again, do not forget to subscribe my YouTube channel ang Flex TV. So again, padayon naghihapon mo sa pag-subscribe sa YouTube channel kay for sure malingaw ra jud mo kayo sa akong YouTube channel. Again, thank you so much. Bye.